Mayong adlaw, ang uluhan sa atong sugilanon karon mga bata, iluhan kiniog ang hustong buhaton. Adunay usa ka gamay nga batang babae nga ginganlag si Hana. Nagpuyo siya sa usa ka dapit nga ang kasagaran nga mga balay adunay mga salog nga hinimo og kawayan. Ginabira nga kahoy nga adunay espasyo sa matag palid nga gitaas og usa ka metro gikan sa yuta. Tungod niini, kasagaran nga ang mga gagmayng butang mosulod gyud sa ilalom sa salog ug mahulog sa ilalom. Sama sa mga sinsilyo, busa kung adunay nanginahanglan og sinsilyo, kuha lang og silhig, lusot sa ilalom sa balay ug magpakarong ingnon nga naglimpyo ug makakuha na kag sinsilyo. Usa ka adlaw, nakakita si Hana og butang ilalom sa balay sa iyang silingan. Usa ka butang nga hayag og kulor, dalag kaayo og makapakurat. Naghigda kini sa yuta, halos natabunan sa abog. Samtang ang iyang inahan nakigstorya sa iyang silingan nga iyang amiga, rapod, gitan-aw ni Hana pag-ayo ang maong butang nga dalag. Usa lang kini kagamay putol sa kandila. Sobra sa pulgada ang gitason ug dili pa kaabot sa pulgada ang gilapdon. Apan para sa bata nga 4 ka tuig ang panuigon, kini ang labing bililhon nga bahandi sa kalibutan. Ug ang dagway bitaw sa kandila nga iyang nakit-an sa ilalom sa iyang amiga, nagpuno kini sa hunahuna ni Hana. Giyunahuna niya kini tibuok adlaw, gidamgo niya kini tibuok gabi. Ug sa dihang nagpadayon ang iyang pagunahuna, mas nagtinguha siya nga makuha kini. Pipila ka adlaw ang milabay. Samtang nisulod sila sa balay sa iyang silingan, nakita niya pag-usap ang kandila nga wala gihapon gikuha. Nalipay siya og nabatyagan nga basig wala kini panumbalinga sa tag-iya. Ug samtang nag-istorya ang iyang inahan sa iyang amiga, may padulong si Hana sa ilalom sa balay. Gitan-aw niya ang palibot ug sa wala pa siya makit-an sa uban, gikuha niya ang kandila ug gisulod sa iyang pulsa. Ug pagkagabi, gikuha ni Hana ang iyang bahandi aron sindihan ug tan-awon ang iyang katahom. Asa man kini nimo nakuha? Pangutana sa iyang inahan. Nakita lang nako ma, tubag ni Hana. Asa man nimo kini nakit-an? Sa ilalom sa balay sa imong amiga ma, tubag ni Hana samtang nagsugod sa paghilak. Pangawat na anak, ingon sa iyang inahan, ug iya kining gipasabot nga kini nakapasubo sa iyaha ug labaw na gyud kang Hesus. Sa katapusan miingon siya, ugma anak, moadto ka og ibalik kini ug mangayo og pasaylo sa imong gibuhat. Mao kini ang imong husto nga buhaton. Sa sunod nga adlaw, gidala si Hana sa iyang inahan sa balay sa iyang higala. Ang akong anak aduna isulti kanimo, miingon ang inahan ni Hana. Lisod kini para kang Hana apan gihimo gyud niya ang pag-uli sa maong butang ug nangayo siya og pasaylo. Pagbalik nila sa balay, gipalig-on siya sa iyang inahan ug gisultihan siya nga gihigugma niya si Hana ug kung unsa siya ka proud sa iyang anak nga nagpakita og kaisog sa pagbuhat sa hustong butang. Ug didto natapos ang atong sugilanong minasaya. Ako nang hinaot nga ikaw nakakaton og pagtulunan. So sunod na po natong sugilanon. Bye-bye!